Maayong hapon, karon dia ang mga bata gusto nila nga naay games daw challenge. So karon, please welcome Ali Dani Gonggong. Akong ipaila-ila sa inyo si Gonggong. Pila edad? 12. Nayuyab wala. Wala. Handa giatad kinsa? Dani ka. Handa giatad. Ali sa Dani. Ali Dani. 180. Denay kwarta. Pila edad? 12. Ha? 12. Nakauyab lagi wala. Wala lagi. Ay, dagan. Dani ra lagi. Lingko Dani. Ang maghawa disqualified na. Ang sunod si Bless. Ali Bless. Isibog na to ni mga kurintihan atong taliran. Diri sibog dito ka Gong. Sibog ka dito Gong. Si Bless na sa Dani. Sa pangalan? Unsay ngalan? Lia Bless. Agoy, ginukot-tipot ra may nakadungog. Kusga, kay wala ko kadungog. Lia Bless lagi. Ha? Lia Bless. Guwapa dili. Bila kami. Sige, si Bless. Sibog na to Bless. Ang sunod si Koreana. Sige to yan. Unsay pangalan tinuod? Red Sling may abar. Baji laki. Haji. So karon, ready na ka sa games? Ikaw ready ka sa games? Ikaw? Ready. Ang sunod, ali dool. Agpas dayon. Ana agpaulaw-ulaw man. Unsay pangalan? Unsay pangalan? Diloy. Si Duy. Ayo ha. Ayo ha para makita ang naong unsay pangalan. Jilo Iyabar. Ha? Jilo Abar. Ayo ha bakis ka ba? Jilo Iyabar. Ha? Jilo Iyabar. Unsa man ang i? Alaba ang i. Ready na ka? Ready na ba ka? Gusto ka makadaog? Abot. So kamo ra upat ang mo apel? Pagtarong mo. Na, bigi tayo. Tay. Ha? Tay. Ready na ba mo? Silang. Ha? Silang. Agapel si Jobe. Sige. Ali din. Agpas. Games na siya. Sige. Unsay pangalan? Ang pangalan niya. Sige, unsay pangalan? Javelin Iyabar. Nakauyab na dyan ni. Wala pa? Single. Single ko no. Single ka doon. Ali Dani, apil ka dili. Ikaw Iglot, apil ka dili. Ha? Ama si Bintoy. Ama si Bintoy. Unya na lang to kung basin mo apil si Bintoy. Karon adto sa mo dito ilani Yaya Ilin kay ako sa i-prepare dinhi ang atong padula para dili mo makakita. Ang muuban apil ka Ken? Dili ka Iglot Ken. Dalhan ni sila dito nga dili sila makaanha dinhi. Kay makahibaw ya di sila sa pag-games nato. Asa man ang kwarta? Unsa man? Yaran kwarta. Sige. Sige. So lakaw na mo dito ilan ni Yaya Ilin. Lakaw na ha. Kamo lima. Kung mo apel si G Lord, atong apelon si G Lord. Og dili mo apel si G Lord. Ha? Amo. Silang si. Ako ra sa sugoon si Saysay or si Iglot unya nga ipaanha na dinhi. Ha, kay ako sa iplastar. Tana sila guys. Adto na sila dito. Basta kamo tanan makadaog. Palit ko sa makaon diri sa tindahan ni Lilin kay naamay mga makaon dinhi. So, games ni siya nga pangkatawanan. Kuan lang ni pang ayaw sa kay ato man i-scramble. Sige. Pila isa dani? 5. Kani 5 isa? Kani tulos. Pila to kabuk sila? Tulang di sila. Si Joby. Ako ano lang kabuk dani? 10 na lang kabuk dani. Sige, 10. 10. Sa itong gunting. Ay,
Ay, ayaw, Lin. Atin kabok, Dani. Daw. Dani sa 10. Dani, 5. Kana. Ay, dili. Ang kamal? 5 dana. 5 Dani. Aw, kanina lang tanandi. Kanita nandi. Pila man ni isa kapak. 20 na. Daw, apil pa dayon isa kapak. Dayon. 20 ka kilo. Kanipod, kuha pod ko sa kapi. Pila kabok ni kuha lang ko Dani. Lagi no ko tagas. Lagi ni kaayo siya. Isa na ulo sila. O, wala kami nagdusina. Wala O, na. ihapa na pila 1, kabok. 2, 3, 4, 5, 6, 7. O, 7. O, niya mo kuha sa Dani sa pansit, kanton. Then, kanipod, noodles, duha. Dayon, kuha po ko Dani sa bitsin. Kanilang upat. Upat ka bitsin. Ya, magig sarap. Taysa pa. Taysa pa ha. Katawanan kayo ni. Magic sarap. Dili sad magic sarap. Kuha na lang. Mga makaon mga tanan na. Na may bitsin, na noodles. O, kana na. Insakto na naa. O, kana. Ilista na pila ka buo ay. Ilista na pila ka buo ay. Bayaran rin mo kalma. At bayaran na karon. Dayon. Taysa pa. Imo sinsiyo na ay. Daghan sinsiyo ni mo. Na, ano mo? Naitag piso, naitag 20. Hindi, ato ihapon ni Adi. Mag-ihap ko Dani sa sinsiyo. So, mahibaw-an ninyo ni karon kung unsa ni kalingaw ang atong. Ako raning buot-buot ha. Enjoy lang ta. So, ihapasay. Bali, 50 pesos. Dane. Tag piso tanan. Kana. Ihapa, bali 50. Tapos, hala, dali ta kay basig mag-uot na to sila kana. Dani na lang milin. Dani na lang para klaro kaayo. So, pila talan ako damage diha. Karon na kaasa ka ng sumahon. Sige. So, karon na ay isa ka exciting part atong kuhaon sa pag-games nila. So, abangan ninyo kung unsa ni ka lingaw kay murag lingaw gi kay akay kun sabon ako ni sila ali sa dinilin kun sabon na ay nagpasaos kun sabon ako si Lilin kun sabon ako si Saysay kun sabon ako si Iglot dayon kinsa pa tong isa si ay ako na lang dayon ang last di bali upat ka hutong kay para lingaw gi kay ni sila karon di aratanan ang atong kani amoy ato ning kuan sa ilaha pa game sa ilaha. So naisa ka exciting part atong kuhaon karon mangita pa ko. Kwarta pila man 120 ang kana. Pila lang sinsiyo say. 50 ako na siyang gikuan. Ako na siyang giilisan dato sa pinapil nga kuan kay para naasad sinsiyo. Ako sang kuhaon ang pinaka exciting part. Ablihin ni siya say. Kani ablihin siya. Kani tanan ablihan. Daw ang kaning bitsin kuan ni siya. Yan mi. Oh. Kuan na siya. Kana tanan kana ablihin ni say. Kuan ni siya ibuskad na siya. Kani say ibuskad pud na siya. Santo motor. Ha? Yan mi. Kana. Ihuho na. Kana ihuho na. Kay makaon man ang ilang gusto. Naay makaon, naasay kwarta, naasay dili makaon. So kani lingaw-lingaw ra ni namo ha. Then abangan na rin ninyo kung unsa jud ni siya ka lingaw kaayo nga challenge kay ang kabaw. Dusmugas ako be. Dusmugas ako sungagas ako be. Sungagas ako be. Bitaw karon mangita ta sa iatch adi ara na ay ta isa kabaw. So kay kani pwede sa ni siya fertilizer. Diba? Ang kaning mga tai-tai pwede ni siya fertilizer abono. Di ara ang ta isa kabaw. So dili man ni siya hugaw no. So pangka katawanan lang jud ni siya sa atong pag-game sa mga bata. Nya karon atong kuhaon Dani kinahanglan nga lapad-lapad ay ani na lang siya. Ani na lang siya. Then atong ibutang diri pak taplak siya di ara
Kay mao ni ang atong exciting part. Kani siya ang last part na to butang kay para karon mangita ko sa taklob nato dani kay mao ni ang pinaka last nato ibutang nga ilahang ilugan. Kay I'm sure jud nga mag-ilog yun sila. Excited kaayo ko. Ako na lang dayon ang muadto sa ilaha didto. Kay para okay kaayo ang atong games karon. Dani talin? Asa man ta? Dani ta? Ay pwede ra sa Dani lin o. Dani da. Plaster kay Dani o Dani na lang. Diara ang among taklob. Unya. To ay isa hugaw man kay nang isa pero kana na di. Dani na siya. O dana na say. Kani siya mo ni ang atong last part. So diri ni siya. So karon at ato ni siya iana. Oh. Ana nato na siya. Iana nato na siya kay para ato ni kuan kay basig. Kuan itong kay basig kulirog. Makahibaw na niya sila. Kuha to Day sakto. Ha? Naapa na nay nagawas? Klaro kini. Asay klaro kana. Wala na. Binasay. Oh sige. Mao ni siya ang last. So dirilin and then dalha na dani say. Dalha na dani. Hoy, naajoy magpugong dani ha. Naajoy ikaw dani lin magpugong jud ka dani. O magpugong jud ka dani nga dili ni nila maablihan. Unsa ni Siyo? Sige. Dana na. Asa? Ipangpilit na to. Ay, sige. Ay, tesa. Paatong pa ako anong sa kwarta gagmay. Sige. Ay, pagimitan na to. Pagimitan. Pagimitan na to. Kana, sige. Dito na rin ang ubanlin. Kaya para ganahan kay sila. Ato ni siyang gimitan sa kwarta. Diara. Dana rin na silin. Kaya para mo gimit ng kwarta. Ayaw pag-ipag. Ayaw pag-ipanubong. Dana ra karon ilar liun. Oh, sige. Kayo din sila agay kani ki kwarta na adani. Dana. Sige. Diri na di. Diri say. Butangan ako kada tapok. O kada tapok na ay kuan ikatag siya lin. Andi nang uban di. Ikatag ha. Ay para kuan, para ma-excited sa sila. Dani. Oh, andi nang uban di. Sila daghan to dato tapili. Ikatag-katag na dana lin. Ikatag-katag na dana. Nakay na nato si basig magkanato sila karon. Nagabi natin ng isa ujis. Oh, dana. Andi say. Alo man putol-putol no oh. Di andi na rilo na uban. Kana. Kana. Pila na rin nag-compete kanton. Ipat man ni kagot. Oh, sige pila to kapasit kanton. Dani. O isa na pila na kapag kanton. Oh, sige. Diha. Isa-isa ka na mama. Napadana lang. Isa-isa bitin. Dana. Tesa palin okay na ba na? Sige, okay na siya. Ang bitsin. Diri lang ipambutan madani lang. O dana. Sige. Sa kabitsin mo. Kana ibutang lagi na tanan. Sige, ikanaog dini. Oh, sige kana. Wala na. O taklobilin. Ani taklobin na. O kana. Yala. So karon okay na. Okay na ang atong kuan ready na. Isa, duha, tulo, upat ka patong, upat ka tinakluban. So akong adtuon sila dito. Bantay biya ni Say ha. Bantay ni Lin, bantay ni Nalin. Ako lagi ana Oh, ayaw na pagkuan na. Ayaw jud na siya pa. Dili kinahanglan di gina maukaban. Alam ko na ilog-ilog sila. Ilog gani sila dito ta maguna. Oh. Last part din eh. Oh. Diha kinahanglan gid nga kuan ha. Akong adtuon sila. Ako'y mo adto. Kay para karon mahibaw-an nato. Karaw dito sila karon. Oh. Diri na niyang 100. Kana ra sila. Kay para malingaw pud sad sila.
Excited kaayo ko. So, abang-abang mo kung unsay reaction dani nila. Atong anaon kay naa si Abril dani. Ang problema basig tuwa sila dito nagtanaw. So karon karon basig naay makadugang kay si Bintoy naman dani. Asa man sila? Nana, hala, daghan mo kay Haiti. Asa Maring Inday? Maring, alay na, uban ka, apil ka? Dali na. Dali na. Tesa pa, ay ang maguna-una, dili apilon. Muna diha, una-una mo. Dali na. Okay, sa may mag-apil? Kagani ha? Na ako. Maring, alay na Maring. O, alay na, sige na, ato na pa. Ay, tesa pa, ready na ba mo? Diri mo sa ulahi, ako'y una. Ha? O, kinanglan, ang prinsesa mo'y mag-una. O, ayaw pagpanulod kay mga kadagma kita dani. Mga syungi ang atong distansya. Distansya lagi. Oh, distansya. So karon, excited na ba mo? Oh, excited kayo? Padaplin kini motor, mga banggaan ta nani, mga matay na hinunta, Ginoo ko. Ayaw mo pagdagan kay ako ray una. Una. Oy, ogna. Tesa. Ogna ay maguna-una. Disqualified. Bahala ka dyan mami. Bahala mo. Sige. O, tesa pa. Kasi pag una-una mo kay di mo apilong karon. Sige. Tabalog ko na ma. Atay mo rin pamilya, di na ako nadula lagi. Pamilya. Tesa. Alat, uliray nag-unsa man alib. Ikuan na o kana. Sige. Walay mag-abli dani. Kinsay mo duwa? Ako! Dani. Dani. Say ali Dani say. Abril, Dani ka Abril. Dana. Oh. Tagna. Unsay sulod Dani? Makaon. Tesa pa kisa man jay ag-apil. Oh, diri mo tanan, diri. Dana Abril. Ay tesa pa Abril, bahin sila kay magdumog na sila karon. Ayaw ibahin. Oh, Ay, sige. ikaw pipili ko mami. Kung mami, agarakitan mo. Ha? Ayaw ibahin. Oh, diri ang uban sa pikas kay lagi mga bali. Ayaw ibahin. Awa mo diya. Tesa pa. Ayaw lagi ibahin. Tesa pa. Ay, Jack. Tesa pa, ready na mo? Alirong mo tanan, alirong. Tesa pa ha. Ibahin. Kami lugar. Oh, ikaw len. Sige. Oh, sige. Oh, kana. Tesa pa lagi, tesa pa. What's that? Oh. 1. Ready na ba mo? Tesa, ready na ba mo? Oh, ready na, me. Mga bilaos kayo yan. Hoy, ready na ko. Ready na mo. Ay, Iana sa inyong kamot. Iana. Oh, Iana. Oh. Lingkod ya se, lingkod. Sige, tesa pa ha. Naagi mga sigago na ni karon. Sige, tesa pa ha. Tesa pa. Len, hawili na Len. Ay, ikaw hawid Len. O, sige. Ready na ba mo? Inyong kamot. O, sige. 1. 2. Ready. 1. 2. Ready. Go! Ready. 1. Go! Ready. Go! Go! Ano daw? Ay, ang magkikyan din. O, sige Len, sige na pod. O, hinahilay Ramo. O, hinahilay Ramo. Sige. Hinahinay. Hinahinay. Ulat sa mamit kayo Ready? Ulat sa mamit. Ang kamot sa likod.
Ang kamot sa likod. Ang 100 ug 200 na diha. Piskot ka na anang gawas na naa. O sige, ready? Go, go, go. 1. Go, go, go. Ready? Kamot ling. Ready na ba mo? Okay, ready na sila guys. So karon 1 2 Len, ready Len. Sige. 1 2 ready. Go! Go! Sige, Dani na sa talon. Last is siya. Sige. Dani, hoy Riluna, paano ni Dani Riluna? Pugni na dala lang. Pugni na dana lang. Pugni na dana lang. Dito mo. Oh, dito. Dire kay mo na ito na. Oh, distansya gamay, distansya gamay. Oh, distansya gamay, distansya gamay. Sige, paano ni Jalolin? Sige. Distansya gamay, distansya lagi gamay. Sige. Oh. Ang kamot sa likod! Ang kamot sa likod! Ang kamot sa likod! 1 2 ready! Yung pangita ang 100 ah. Go! Oh, di aray lang! Unsa boy? Unsa? Unsa boy? Ang 100. Luto na ang atong tinai. Ang atong tinai. Daw na ay gamay nga ilugon. Di ara, gamay ra siya ang ilugon kay gi. Lutuan na ni Mario kuno. Dato ni aging adlaw. I-try na to ha kung crispy ba siya. Kay murag something nag-brown naman good siya oh.
Nag-brown bali. Yeah. Mm. Mm. Perfect. Perfect kaayo. Yeah. Si Mario, giluto ni Mario ang kuan. Tamban nga gikan dito sa payag. Akong i-try ha, utro. Lami jud siya. Murag manamnam na to ang kuan, paminta nga akong gibutang. Hello? Lami tayo. Yo na pa si Mario. Dara. Ato sang i-prepare ang atong sausawan. Natay sibuyas dani, daw na atay limonsito. Hala. Perfect na din kaayo ang atong kaon. Wow. Atong butangan sa gamayng suka. Atong butangan sa paminta. Perfect ayong atong sausawan. Atong butangan sa asin. Pagka-perfect. Atong tilawan. Lami kayong atong sausawan, uy. Ready na ang among pamahaw. Diara ang atong sudan nya with sausawan. Ang magpre si Mario. Amen! Mangaon na ta. Lami mag kinamot. Sige na papa. Kaon na papa. Diara atong i-try. Kaya kayo mo yung ilugon ato sa ning itan dili siya kuan, di siya patsada, dili siya pamahaw. Okay ra siya nga pagkaluto, dili siya awat dato miagi nga medyo pait-pait. I-try lang jud ninyo kung ganahan mo. Maayong adlaw, laing recipe na sad karon ang atong lutoon, sardinas. Kung kinsay mo kaon og sardinas diha, pailin-ilinan lang nato kung unsaon nato pag luto. Tan-awa lang ninyo ang akong recipe karon ug basing ganahan mo, sunduga lang ninyo.
Di atay duha ka atami na sardinas. Ato lang ni siyang ablihan. Idiritso na tuog butang. Ato nang nabutang ang duha ka sardinas dani sa bowl. Ato ni siyang durog-durogon. Kung ganahan mo, itry lang ninyo. Atong ibutang dani ang atong natadtad nga sibuyas bombay. Atong i-mix. Na-mix na nato ang atong sibuyas bombay, atong butangan sa cornstarch. Isa lang ka kutsara. Karon atong butangan sa paminta. Karon atong butangan sa asin. Atong butangan sad sa bitsin. Ato ning ibutang ang isa ka itlog. Ato na dayon ni siyang i-mix. Karon atong butangan sa harina. Ato siyang salaon ang harina kay usahay ang harina na ay mga bukbuk. Karon ato na dayon i-mix ang harina. Medyo kulang pa ang atong harina, atong dugangan. Okay na siya, pwede na nato siya lutuon. Okay na, ready na ang atong breakfast. Maghugas ata sa atong kamot kay magkinamot rata. Mamahaw na ta, tanan. Lami kaayo ang akong giluto nga sudan. Sardinas ranisya. Kung gusto ninyong itry lang ninyo. Before that, mag-pray sa ta. Pasalamat sa mga grasya nga atong nadawat. Amen. Mga anak ta.
Kay wala man si Mario, kita ra karon ang mukaon, di ara. I-try lang jud ninyo kung ganahan mo. Di ara. Yang atong sausawan with matching suka na may sili, na may sibuyas bombay. Lamig jud siya. Lamig. Manamnam yapon nimo ang sardinas. Nahuman ako og kaon di ara naapay nabilin, pwede na to siya isudan sa paniudto, isudan sa panihapon, isudan sa pamahaw. Lami jud siya, i-try lang ninyo basin ganahan mo. Sardinas ra ni siya. Nya ako ra diri nag-inusara kay wala si Mario, gikabuhi si Mario. Nakabantay mo datong ni aging gabi akong post nga video, nagyaw-yaw siya kay nahubog. Wala ko kahibaw kung kinsay iyahang kontra, gikabuhi si Mario. Unya, pagkabuntag dadto, sayo siya naglakaw, naglaag. Wa ko kahibaw diha ila ni Uncle Buboy or diha ila ni Uncle Ildi. Nya, nagabot ang time nga mulakaw na sad ko, wala pa gyapon siya nakauli. Pag uli po nako, pagpangas kagabi, natabo na ko siya dito sa ibabaw sa Kabulakan. Nya, naglaho siya. Siguro, tuato karon siya dito sa payag namo sa Esperanza. Gikabuhi si Mario, bahala siya, pasagda nato siya. Kay gikabuhi. Lisod po og hikta nato, no? So, inusara lang sa tadiri, karon okay raman pud nako nga mag-inusara ko. Anad nako nga mag-inusara pud sa time nga kabuhion si Mario. Tuwa siya dito karon sa payag namo. So, di ara guys, dagan kaayong salamat sa inyong tanan. Basta, kung ganahan mo, i-try lang ninyo. Lami jud siya, promise. Depende ra pud na sa timpla. Ayuha jud ninyo pag timpla kay para lami jud siya. Diba? Diba? Manamnam ang gyapon nimo ang sardinas. Ayaw lang og daghan na sa harina. Insakto lang nya. Kinahanglan na ay pepper, no? Kay manamnam pud gyapon nimo ang pepper pagkauna. Kaon na. Mga unat ta. Maniudto ta kay wala pa man ko naniudto. Si Maring Inday to, si Maring Inday dadto nag video siya dadto sa isda kay naa may isda dana sa kanaang nay tubig. Dagko kaayo ang isda. Karon paghuman ako kaon, i-view nako sa inyo kung unsay naa diri sa Mantianak, Sugbong Kugon, Misamis Oriental. Kaon sa ta, lami kaayo ang akong sudan, fried chicken. Kauban mi ni Maring Inday nagbayad sa kuryente. Nya kay wala pa malagi ko na ni udto, si Maring Inday nagkaon na siya. Nya akong ginan siya nga magkaon mi, dili siya mo kaon. So ako na lang ang magkaon. Lami kaayo ang atong sudan, fried chicken. Before that, magprisa ta, pasalamat sa mga grasya nga atong nadawat. Amin. Mga unta, pagkahuman karon, ipakita nako sa inyo kung unsa kanindot diri sa Mantianak, Sugbong Kugon. Daghan mga kuan, mga langgam, daghan mga animals diri na ay usa, na ay tiger, na apod buaya, basta na ay daghan. Mostly ang daghan mga
Kanang langgam, mga bird, mga unta. Nga naapod mga monkey diri. Nindot diri, relaxing kaayo, and then bugnaw ang palibot kay napalibutan siya sa mga kahoy. Kaon sakta? Maring, alin na maring, kaon sakta? Di ba makaon? Dili si Maring Inday mo kaon. Wato na ko tong style sa kuan baka to. Kanila isa akong kaunon. Kaon taon na. Kay i-round tamo karon. Ang entrance diri, ang adult 100, ang children 50 pesos. Dili pud sad kabalak-an diri kay naa sila'y mapalitan. Ang naa tay mapalitan diri kay naa sila'y sini kantin haon pa. Ketchup. Hoy, bagsaron ba? Dili ka kaon? Wag nang wag, siguro ka maring ba? Ang entrance diri, libre ko ni Maring Maninay. Thank you so much, Maring Inday. Dami kayo. Fried chicken. Mga ano ta? Nahuman ako kaon, ipakita na ko sa inyo kung unsay naa diri sa Mantianak, Sugbong Kugon, Misamis Oriental. First diri ta sa naay langgam, wala ko kahibaw kung unsa na siya nga langgam. Diri ta nga side naay mga isda dani, wala ko kahibaw og unsay pangalan danang mga isda kay ang akong nahibaw-an nga isda tamban raman jud na dagko kaayo sila. Kani siya nga langgam, wala ko kahibaw og unsay pangalan niya dani. Wala ko kahibaw dani og unsay pangalan niya ani nga langgam. Ug mag-anha mo diri dili kabalak-an kay naapod tambayan. Pwede mo dana magkaon, mag-snacks. Ito na, fish na. Pero bawal daw mag-ano dyan, bawal. Andun pala si Army, mag-CR sa tabi. Dad, tinutuka-tuka niya dito. Wala ako pagkain. Kain eh. Grabe siguro yung karni nito. Salida? Kung mag-anha mo diri, bation pud mo og kasi aron dili kawalak-an kay naapod silay CR diring dapita. Mantianak, Sugbong Kugon, Misamis Oriental.
Thank you so much guys inyong tanan. I love you all. Bye-bye.